Pamalandong, kauban ni Pastor Stan. Gutlo sa pagpamalandong. Ang Kristohanong madasigon, mumataog mo ingon, maayong bunta Ginoo, pagkamaayo gyud nimo. Salamat nining bag-ong adlaw nga imong gihatag kanako karon. Salamat kaayo. Sa pikas nga bahin, ang nadiskurahi o naluya nga Kristohanon, mumataog mo ingon, bunta Ginoo, pastilan, bidaoy, lain na sang adlaw, kalaay, baya ini. Dunay mga Kristohanon nga nailalom gihapon sa pagka-diskurahi o pagkaluya. Nawadaan sila sa kadasig, kaisog o kalig-on. Nahaungan o nalisan sila. Oo, naluwas o napasaylo sila sa ilang mga sala. Nakabaton sila sa kinabuhing dayon. Pero nagpabilin sila sa pagkaluya. Tulo ka kamatuoran may tungod sa pagkaluya atong makita dinhi. Una, ang pagkaluya mikawat gikan kanila sa matahom nga kaugmaon nga giplano sa Dios alang unta kanila. Ikaduha, ang pagkaluya mipugos kanila sa pagkinabuhi ilalom sa ilang kagahapon pinaagi sa kanunayng kabalaka alang sa ilang kaugmaon. Ikatulo, o kini ang maayo, ang Kristohanon nga naa sa pagkaluya may paglaom pa nga makakinabuhi nga madasigon aron sa pag-angkon sa giplano sa Dios alang kanila. Ang mga Israelinhon mao'y mga katawhan nga nailalom sa pagkaluya. Nagkinabuhi sila ingon nga mga ulipon sa nasod sa Babylonia. Nahilayo sila gikan sa yuta sa saad ang ilang nasod tungod sa ilang kasalanan ug nagkinabuhi silang nawad-an sa ilang kaugalingong pagdumala ingon nga nasod ug nailalom sila sa pagbuot sa bisan unsang mando sa hari sa laing nasod nga mao ang Babylonia. Nagkinabuhi silang puno sa pagkaluya ug sa pagkaway paglaom. Ang Dios nagpakigsulti kanila pinaagi sa iyang propeta nga si Isayas. Ang Dios maingon, ayaw na ninyo si gihag huna-huna ang nangagi. Kay maghimo ako bag-ong butang. Nagkakahitabo na gani kini. Wala ba ninyo nakita? Maghimo ako dalan og mga tuburan sa disyerto. Isayas 43, 18-19 ang pulong sa Dios. Ang mga kasalanan o mga kapakyasan sa kagahapon, mga butang ba nga kanunay nimong mahinumduman? Nagbalik-balik ba kini diha sa imong una-una? O nagitugaw ka sa makanunay o kini ang hinungdan sa imong pagkaluya o nga napugngan ka sa imong mga lakang ngadto sa unahan? Mutuo kag sa dili, kini mao kinabuhi sa ubang mga Kristohanon karon. Ang kanunay nilang paghandom sa ilang mga kasalanan o kapakyasan sa kagahapon. Kini maoy nakagapos kanila ingon nga mga binilanggo sa ilang kinabuhi karon. Paminaw, hinigugmang igsuon ko. Dili kini maoy tuyo nga gibuhat ka sa Dios. Ang pulong sa Dios nagaingon ngadto sa katawhan sa Israel o ginialang usab kanimo. Ayaw na ninyo si gihag huna-huna ang nangagi ug ang mga butang sa kakaraanan. Kini ang mahimo mo igsuon ko. Ayaw tugote nga ang imong kagahapon makapugong kanimo sa pagkabot sa imong kaugmaon. Ang kaluwasan nga imong nadawat gikan ni Kristo Jesus nagadala kanimo bag-ong kinabuhi, paglaom o bag-ong sinugdanan. Dili nato tugutan ng atong una-una nga kanunay mahinumdum sa mga kapakyasan sa kagahapon. Kay kini magadala lamang sa pagkaluya o pagkadismaya nga moresulta sa dili mabungahon o dili mauswagong kinabuhi nato diha kang Kristo Jesus nga atong Ginoo karon. Asa may labing importante alang kanimo? Ang imong kagahapon o ang imong kaugmaon? Ang kagahapon miagi na. Ang kaugmaon umaabot pa.
Tindugi ang pulong sa Dios nga nagaingon, maghimo ako bag-ong butang, nagakahitabo na gani kini. Maghimo ako dalan og mga tuburan diha sa disyerto og mga kaawa-awan. Gisulti kini sa Dios ngadto sa mga Israelinhon. Ug ang Dios nagasulti usab niini kanimo karong adlaw. Pamalandungi. Magampo ta. Ginoo nga maluluyon, pinaagi sa imong espiritu, lamdagi ako ug tabangi ako sa pagbiya sa mga butang sa kagahapon nga mao'y nakapugong sa akong paglambo diha sa imong matahom nga plano sa akong kinabuhi. Giyahi og lig-una ako sa akong mga lakang sa pagsunod kanimo. Salamat Ginoo. Amen. Ang Dios magapanalangin kanimong igsuon ko sa madagayaon gayon karon og sa umaabot. Pag-ayo-ayo.